Gipahunong ni Jesus ang bagyo. Marcos Kapitulo 4, 35-41. Sa pagkagabi na, mingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, "Dali, mo tabok kita." Buo sa gibiyon sa iyang mga sumusunod ang daghang mga tawo nga nagtigom, ug misakay sila didto sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. May mga sakayan asab didto nga midungan kanila. Ug sa nag-alawig na sila, kalit lang mihuros ang kusog nga hangin. Sige ang hapak sa dagko nga mga balod, ug hapit na mapuno sa tubig ang sakayan. Apan si Jesus didto sa ulin sa sakayan natulog nga nagunlan. Gipukaw nila siya, mingon sila, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga malunod na kita?" Busa mibangon siya ug gimandoan niya ang hangin ug ang mga balod, hunong. Ug mihunong ang hangin ug milinaw ang dagat. Ug mingon si Jesus kanila, "Nganong nangahadlok man kamo? Wala pa ba kamoy pagtuo kanako?" Nahadlok gayud sila pag-ayo ug mingon sa usag usa. "Kinsa gayud ka hakining tohana, nga bisan ang hangin ug ang mga balod mutuman man kanya."